Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Well, kumusta na usab mga kapanyawan, may buntag, good morning nga kanatong nga tanan. O welcome na po sa itong programa nga Kasika sa Kabuntagon. Ngalan kuban kini sa kasika sa panglawas, kasika sa panguma, o kasika sa pagpamuhi. Nga gihatod na kanato sa SED Marketing Incorporated. Nga maguniti gamaog tigapod sa mga produkto. Sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o ang ato ang SED Panyawan Plus with Mangosteen. Kini nga mga produkto mga kapanyawan available lang sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria. Na sila diha sa may kuan. Terapita sa may New Pandana, Panabo City, na mapalit sa may JCA Wheat and Dry Goods. Samtang sa Kapalo nga Davao del Norte, napod sa Mabuhay Grocery. Dito sa Nabunturan na Davao de Oro, Mabuhay CLC Grocery. O sa may Bisaya na Village sa Tagum City, na sa KM Joyce Store. Sumuna mga kabanyawan, ang mga groceria. Nga available na ang ato ang mga produkto. While sa pikas bahin po da mga kapanyawan, adlaw de karong Biyernes no, weekend na pod. Dali ra kay nga panahon. So happy weekend og sa mga nag-birthday sa karong adlaw, Agosto 14 tuig 2026. Happy birthday kanyo nga tanan and more birthdays sa tukam. Hagi ka na muna sa SED Marketing Incorporated. Atong hisgutan ang tambag pod sa mga eksperto, partikularmente doktor, kabahin ini nga mga sayop nga ginahimo nga makadaot sa tuang ngipon. Ako naka-experience ko na kanang pag-abri bitaw kanang kuan soft drinks nga ngipon imong gamiton, imong pang-iton, ingkiton, soft drinks o kanang ilimnon nga bira na pinaspasan lagi, dinalian by abridor. Pausanas maka-epekto nakadaot sa kuang ngipon. Baw. O kato mga kuan, wa pa magsulay na. Nga gamiton ng baba ang abridor, ayaw na lang gimog sulay. Ligon pa inyong ipong karon kay batanon ba man, pag-abot sa 40 patas, 50 didto na. Maghingo-hingo na, magsakit-sakit na. Pastilan. So, standby mga kapanyawan, isgutan na unsa man kining mga sayop nga ginahimo nga makadaot sa ngipon. Standby atong nga daligatan unyang tatawid sa atong pagbalik. Diryapon sa tuang Kasika sa Kabuntagon. Milyon-milyon na ang nangamatay sa sakit nga hatod sa atong lifestyle. Kita ra mismo ang hinungdan sa atong balatian. Tungod usab kini sa sayop nga pagkinabuhi, bisyo sama sa pagpanigarilyo o pag-inom sa alkoholikong ilimnon ug ang pagpabaya sa kalawasan. Likay ang pagpangabuso sa kalawasan. Mag-SED Panyawan Garlic Capsule. SED Panyawan Garlic Capsule angkon ang ahos, banaba ug panyawan herb. Sa SED Panyawan Garlic Capsule kalawasan ug kahimsog padayong ampingan. Nagdala og dakong papel sa atong kahimsog ug panagway ang saktong pag-atiman sa panit. Kung gusto nimo og saktong partner sa pag-atiman sa imong skin, gamita ang SED Celebrity Kojic Soap. Ang SED Celebrity Kojic Soap dunay goat's milk, olive oil, kojic acid extract, papaya extract ug vitamin E. Tanggalo niini ang acne, pimples ug dark spots sa atong panit. Duna pay antibacterial ug antifungal properties. So safe kining gamiton everyday sa bisan unsa nga skin type.
Well, padayon ta mga kabanyawan. Dunay tambag ang mga eksperto or doktor. O sana diri mga kabanyawan si Dr. Liza Ong. Mga sayop nga ginahimo nga makadaot sa ngipon. Mas man ang masayran po nato. Labi na sa mga batanon or kabataan. Nga makahibaludaan ba? Or makabadlong. O doon na sila mga kauban nga nagahimo ana. Or pasidanan. Okay. So aron dili madaot ang ngipon. Unsa man diay kadtong mga sayop nga ginahimo. Number 1, daghan kanato ginapaak ang yelo. Yelo means ice. Ginapaak, di ba? Usapon, nayuban mag-usap og yelo or ice. Ice candy, kung ice candy. Ice man na. Di ba usapon? Okay. Pero wala kita masayod nga sa matag paak nato sa ice makaangkon og gamay nga buak enamel nga ngipon. Uy, may buntag kang Dr. Reggie Hobson. Inumdum ko ng ngipon. Dentist man si Dr. Reggie Hobson. May buntag, Dok. Modalikyat ako dyan yung mupuhon. Napamang ko yung ngipon ko, do pa mahul. Saan na ba yan si Kuan? Magpapustiso. Napamang ko yung ngipon ko, Dok. Sayangan ko ipaibot. Ato na ka ng laot ni ginitanan. Una ko magpustiso. Wala may maibog na itong guwapa kayo, pangag naman ta. Kapita may muntag kang Dr. Reggie Hobson o kang Dr. Judith Marbas. Dok, long time no see. Judith Marbas, no, sa may Kalinan. Nanasa sa Kalinan Health Center na sign. Si Dr. Judith Marbas. May muntag ninyo na, Dok. Huwag sa mo mga kaubanan. Mato, number 1, no? Na nagapaak ko, guys. Nagausap ko, guys. Pero wata masayod ang mga kabanyawan kung nagahimo man yan na undangan na karon. Kay matag-usap nato sa ice, doon na po'y gamay nga pagkabuak sa ato ang enamel nga ngipon. Mamahimong mudako ang buak or tipak o mga fracture nga ni ang ngipon. Magkadako na kadugayan. Labi na ginang magpangit kag kuan bitaw o experience ko na. Pangit kag kanang tansan takob sa soft drink imong pangito ngipon ang imong iabri. Number 1 na. Ikaduha, adunay gitawag nga baby battle tooth decay. Kung nga diin ginapadidi o gatas samtang natulog ang bata o mamahimong hinungdan sa pagkabuak sa ngipon. Kung nagmata na ay pa padidihon ang bata o sundan sa tubig o anaron sa cup. I-brush usab ang ngipon sa unang pagtubo pa lang. Kato ni mga kuano nagadidi nga mga bata. Bisan mga papa nga magdidi pod, toothbrush yapon no. Na mo ka-relate. Mauron. Okay, ikatulo. Ang pag-inom sa mga matamis nga ilimnon sama sa soft drinks, milk tea, o iced tea ang makadaot sa ngipon. Isa po na, tamis. Matamis nga mga ilimnon o mga pagkaon. Ang soft drinks ang daghan og asukar o gataas sa acid. Pwedeng mag-gastro kung acidic ang ilimnon. Aron dili madaot ang enamel sa ngipon. Doon ay enamel ang ngipon. Number 4, likayan ang mga gummy candies, jelly beans, or caramels tungod mupilit kini sa ngipon. Tamis ba yan? Number 5, sabi na yun ikahuman, ikaw ang toothbrush o di ka maglimugmug og tubig. May mga tao nga ginahimo, muna ni, ginahimo nga pang-abre sa plastic or soft drinks ang ngipon. Ang mga dinalian, no? Ang nagitawag nga kinauboy ba? Pang-ito ni mo ng silupin. Ngipon ang gamiton. Pang-ito ni mo ng tansan, taklob sa soft drink. Ngipon gamiton. Ayan. Dili kini maayo kay mapudpud ang atong nga ngipon. Tinood. Ampingan ang mga ngipon. May mga taong nahabit na ang pagpaak sa lapis. Tropo na. Bata ng estudyante magpaak bisa sa lapis or ballpen o kuko. Kuko. Napaak ang kuko. Ilabi na kung ikaw or nahadlok or ginakulbaan. No? Hulipan na lang og sugarless chewing gum. Kung di kinanglan nga adunay usapon. Okay.
Number 7, ang kanunay nga pagkakaon hangtod maghapon ang dili maayo tungod magpundo ang mga pagkaon sa kanang nagtapad sa ngipon dito. Mo nang gitawag og kiki, no? Himong kiki. Pero kadiyot ha, ato ning ipadayon mga kapanyawan. Break sa ta kadiyot ha. Break sa ta kadiyot. Ay magbiya, diri gyapon sa tuwang kasika sa panglawas, standby lang. SED Testimonies. SED Testimonies. Pagmatuod sa kaayuhan sa SED Marketing Products. Diabetic po ko, usahay ka nagtusok-tusokon akong mga lawas, masigasa. Mahaplas lang ko ana, mawala raman po ng mga binhod, makarelap. Maghaplas ko gabi inigbatan ako, hayahay kay akong paminaw sa akong lawas. Kung mapaakan ko lamok, ora po na akong ihaplas. Unya, basta maghaplas ko, di man po kaduol ang mga lamok, di man sila manduol. Sa mga naminaw karon, naka-experience ko na the best jud ang Sedlenement o ang Pangyawan Coffee. Jocelyn Orongan, Bangkirohan, Davao City, 49. SED Testimonies. SED Testimonies. Pagmatuod sa kaayuhan sa SED Marketing Products. Well, padayon ta mga kapanyawan, una ta mo tapos. Ato ipadayon ya. Ikasiyam na. Ang sigarilyo makauga sa baba, maghatod og sakit sa gilagid or lagos o kanser sa baba. Number 10, ang kanang duot tayo nga pagsipilyo bitaw. Kahi nga pagsipilyo, minugos. Ang mamahimo nga makapapudpod sa enamel o lagos. O gika 11, ang pagdidi sa tudlo o kanang thumb sucking sa bata. Ang adunay epekto sa pagatubo sa ngipon o mamahimong sungki or hiwi ang pagtubo sa ngipon. So makapikto na ng mga bata nga nagatamsaking, nagasupsup sa kamot. Doon na po na epekto dito sa pagatubo sila nga ngipon. So muna mga kapanyawan ha, ang mga sayop nga ginahimo, nga nakabalutan nga sayop ginahimo gyapon gamit ang atong nga ngipon. Tapigas mahin po na problema sa ngipon mga kapanyawan, ato ni padayon ugma. Doon ay abiso diri si Doc Willie Ong. Kabahay niya na. Kamsa na tagura, salamat kayo hantod ugma. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantalion, programa nga gihatod kanato sa SED Marketing Incorporated nga makaniti gamal tigapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap. Ang ato ang SED Panyawan Plus with Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soup. So muna yung mga produkto mga kasama. Nabilabo na sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria po diya sa inyong mga lugar. Hantod ugma, salamat kayo. Ako gyapon ni Kapanyawan Bernard Pantalion. Mayong buntag kanato nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.